Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 7 ngadto sa 9. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea, nakadungog mahitungod sa tanang nang hitabo ug naglibog siya pag-ayo kay may mga tawo man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag, nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias, samtang ang uban pagayod miingon nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, gipapunggutan ko na si Juan, apan kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mang mga butang ang akong kidunggan mahitungod kaniya. Og nagtinguha siya sa pagpakigkita kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.